Ay, okay. Nag-bathroom pa ako. Kani pagid ako madumduman nga travel nga dili na naka-compress and tight ang schedule kay usually baya pag mag-travel ta kay it's all about brand collaboration so shoot gid siya and necessary gid siya mag-vlog kani mangkod karon kay personal ni siya nalakaw so wala siya pressure kung mag-vlog mi or dili nara sa amoa kuan mo gani siya nami diri because we are seeking for possible business ventures for this year kay honestly nice man ang vlogging is a career pero syempre like any other freelancers, dili man gid ta kabalo kanus ani taman, kanus ata itugot sa Ginoo nga inani, kanus ata na ay kusog nga magbuhat og content, ug kanus ata i-accept ug i-embrace sa mga tao. So ako I'm looking out for mga possible na pwede i-negosyo. That's why we are here kay naatay mga syempre, I cannot do it on my own. So, natin mga kinahanglan ng mga business partners. And akong gusto gyud, I cannot speak in great detail kay wala pa manay na finalize. Pero akong gusto gyud kay kung magnegosyo man gali ko, it's going to be business for all. Dili lang ako kanang ma-share na ko siya na business. Wala siya pressure nga na ako diri, wala siya pressure sa pag-vlog. Pero ako una kasi tuyok balik inani ako mga ideas. Unlimited ang pan diri sa Texas Roadhouse. High quality kay nga pan, wala ibayad. Pag wasag lakad kinahanglan sa pan, pwede na ka magawas. Ay, ito yung no sugar. Nakay sugar diri may girlfriend. Ayan ako sige. Citrus ni. Lami ang mashed potato. Mga panin. Sa pagbasa na. Sa pagbasa na. Kana chatramyo? Chatramwa. Chatramwa. OP. Oo. Ahente ni siya direct. Mura magahinte? Oo. No, sige. talaga. Thai gid siya, Thai milk tea. Cocoa lang, cocoa, no sugar with pearls. 50,700. 50,700. Unsa ni siya? Ano, zero. Unsa na, ma'am? Ay, ano yan, ma'am? Ano yan, ma'am? Pang-hydrate. Pang-hydrate. Ano na to? Concealer? Foundation na to, ma'am. Cheska. Hi! Ano mo? LK fam. Sige, update lang. Thank you. Sa Facebook? Opo. Sige. Random. Or anything na to? Random lang talaga. Hello. Welcome to look. Ay, ganda, girl. Pak. Contour. I-contour mo. Galing. Ikaw yung ano. So, yung mga brushes ni Tom for natural hair? Yes po. Oh. Yung glitters. Pag everyday makeup look lang yung ginawa namin. We'll be back here anytime soon para let's do another vlog. Yeah. Dito tayo sa look. Hi LK fam, welcome to Look and hi sa mga taga-Gayan, taga-Oro. Yay! Dati mga LK fam. Sige. For the go na Okay. tayo. For the go. For the payment. Thank you guys for assisting. Si Watson's. Si Watson's partner ni Luke. Look, yes, and then also si Watson naman is partnership siya ng SM. Okay. So, we're under of SM. Dili sa Luke kay pag magbayad na ka, ubanan jud ka sa attendant, Yes, no? Like, ihatod gyud ka nila sa counter. Di ako, Bisaya ako pero di ako kaitindi. Thank you! Thank you kayo, di ba? Okay. So happy to see Bisaya people here. Natakaron diri sa Zara, diri sa MOA. Check nato ilang mga new designs. Walay Zara nga store gyud dito sa CDO. So check ta diri. Perfect. This time Uniqlo. Sa Makaday. Kita aman dia. Hi! We are here in Gentle Monster in Yeah. BBC.
Luxury sunglass, eyeglass. Ayo. Kita karon sa BGC, super daming tao. And mag-try me og sunod diri sa Gentle Monster kay you know, Gentle Monster, no need to explain. Wala may lapel. So, ako lang pag mag-story ako, magpaduol lang ko. Okay. Are we allowed to take video even inside? Stir. Yeah. Ito daw. Gentle Monster. Pili kag imuha. Ang naka-nice po sa Gentle Monster kay ilahang i-adjust according sa size sa imuhang face. After choosing your kanang glasses, preferred na design, ilahan na siyang i-adjust. Perfect. I better. That's Perfect. better. Okay, let's pay. Okay naman eh. Or a little bit na lang. Dodlo sa naday. Nata i-try karon na kanan diri sa BGC. It's called Malatang. So inana siya, magkuha lang kaana and then timbangon day na siya. Ha? Pili sa gusto. Kanang ako na imo ha. Wow. Number 3? Kana, okay na. Ay, Korean. Okay na naday. Pati ang strawberry. Huwag na siya rin. Basta kulog ako niya. Ang taga-butuan dira, shout out ko sa inyo. Ay, siya tayo mamang papa. Mo ni mamang papa di ay. Di man sila ga social media. Sige na. Hi, LK fam! Nakabalik na ta sa hotel. And, pakita na ko sa inyo what we got today. Muna siya. And napatay time nga mag-unbox or mag-unpack. I don't usually do this, kabalo magid mo sa kuha, but naamog yung mga stores nga wala sa Cagayan de Oro. So, we had to take the chance na maka-purchase. Especially, na ay mga stores nga naka-sale. And wala siya, kana siya na store, wala sa Cagayan de Oro. And uban pod ani, reward yun nato sa atong kagalingon kay I feel like nag-work hard good ko in the past years. 4 years na ang laag Cagayan. Grabe mga bugto na ang ugat diri, halos mga buto ng ugat diri sigig ni yaw-yaw. Nag-feel pod nako na reward pod nato sa atong kagalingon. Pod nagtigom gid pod ko intended para ma-rewardan nato atong kagalingon. So, let's unbox it. Let's unbox it. Ay, di siya unbox. It's unpacking. So, dito sa first. Kani, Zara. Kaning Zara. Walay Zara nga store sa Cagayan de Oro. So, mo ni siya kung pasabot sa inyohan na we had to take the opportunity na makapalit sa Zara because walay Zara na store sa Cagayan de Oro. Pwede ta makapalit online, pero online biya kadibi na to makita ang item. So kani ganahan ko kay makita gyud nako ang item. So dili na ko siya suoton, pero ipakita lang nako sa inyo. I-zoom lang nako ang camera. Let me just zoom the camera. Yan. Klaro na siya. Dili na ko suoton, pero ako lang ipakita sa inyo ang mga napalit nato sa Zara. This one. Cutie kaayo. Na siya dress. Dress also. Na. Then dress cutie kaayo ni. Duha ni ka color. Nakuha kog white. Duha ni siya ka color na ako'y white. And then na ako'y orange. 2 colors. Cute kay, no? Ganan kay ko. And then, na ako'y nani. Duhan ko na siya, pairs. So, more na siya akong Zara. And then, sa Uniqlo, although nice store sa Uniqlo, sa Cagayan de Oro, pero, nagpalit lang yapon ko, kay para na ako pang gym diri. Kay mag-gym diri. Gym and run. So, kani siya, partner na siya
skirt. Na siya pa. Na skirt. Pang run or pang gym. Na siya. Kani siya partner gihapon. Nice ba ya kayo ni? Tsada kay cloth. Pang fitness na siya. Na. Nipod. Maklaro ninyo. Kani siya. Na. And this one, L'Occitane. This is a French skincare and hand cream ang akong gusto i-try sa ilaha. And kabalo mo, I got samples. Panghatag man ni nila. O, na ay shampoo, na ay body lotion. And this one is La Mer. Dugay na kanya ko na siya gusto i-try na skincare. Pero ako ang i-try karon is ilahang moisturizer. And then we got the travel pack. Nata essential toner, serum, eye cream, moisturizing cream. Gipalit na to sa BGC kaganina. La Senza, underwear ni siya. We have panties. Di na ako ni isukod basta mga panties ni siya. 90s. Fresh. Na. Buy one take one sila. 1-4. Buy one take one na 2. Kung ano siya, 2 piraso na. Buy one take one, 1-4. Mga brand na to sa La Senza. Naka-sale sila. Buy one take one. Na buy one take one na po yung regular price. And then last, but definitely not the least, Gentle Monster. Duha ni siya kay brand ng isa. And last, Tom Ford ni siya na body shimmer. Body shimmer. Sinaw-sinaw. Tom Ford na shimmering body oil. This one. Sa ako lang po, ako siyang gina-document, especially kinitong YouTube. This is our digital diary. I just wanted to document it kay para ma-revisit na ko ni siya na moment because this doesn't happen every day.